karong 2021, buena mano sa ato ang sangguniang kabataan sa Barangay Poblasyon Kitcharaw, Agusan del Norte aron iambit ang ilang maayong nabuhat dili lang sa mga kabatanunan, lakip na sa ilang komunidad. Busa ato karong makauban si SK Chairman Ryan Martizano. Maayong hapon og bulahang bag-ong tuig kanimo, Ryan. Maayong hapon sa diha kanimo, Secretary Martin Andanar, ug maayong bagong tuig ko usab. Makasulti ta na pirte gyud ka challenging ang 2020. Naana ang COVID-19 pandemic, dugang pagyud ang mga bagyo ug uban pang kalamidad. Apan bisan sa kalisod na atong giagian, makaingon gyud ta nga dako kaayo ang na-contribute sa inyong sanggunian sa pagtabang sa atong mga kababayan. Naghimo mo og COVID-19 public advisory og checkpoints. Inyong gisuportahan ang inyong barangay COVID-19 facility. Mitabang sad mo sa pag-distribute sa mga ayuda gikan sa LGU ug barangay. Naghatag pagyud mo og face mask sa mga frontliners. Ryan, pwede nimo i-share sa amo kining mga programa na inyong gihimo para sa inyong mga kabarangay? May hapon sa tanan. Sa nako istorya nga akong ipahayag, no, para sa share nako kung unsa gud ang likod sa amo activity. Tuod pasalamat ko sa t-shirt nga gihatag, no, Secretary Martin Andanar sa imong pa-t-shirt. Siguro sa katong karon nga tuig 2020, among nasinati ang kalisod dinhi sa amo ang munisipyo, sa among barangay, ilabi na kining COVID-19. So, sa naunahunaan na mo sa among sangguniang kabataan, naghimo mi public advisory, mo priority na mo, tungod kay ang virus is nagina sa nakuha gyud na, no, kung wala kay disiplina sa mga kaugalingon. So, mao nang buhat na mo nga maghimo mi public advisory. So, at least maka-aware ang mga kabatanunan, mga tao sa among barangay nga unsay angay buhaton, manghugas og kamot, mag-alcohol, kay aron dili usab dali sila matakdan niining COVID. Usa pa, nitabang usab kami sa facility din sa among barangay. Tungod kay nagkulang na amo ang munisipyo sa pag-akomodar sa mga adunay mga positive o adunay mga gipang POM. So kami nga nag-initiate kami sa mga sanggunian nga mutabang sa paghimog facility, no, sa dinhi sa barangay, kay aron usab aduna pud kami contribute, no, isip sa mga kabatanunan. Usab pod kining sunod kining paghatag face mask sa mga frontliner. Nakita namo nga sila nagagamit lang og disposable, mintin kada adlaw sila gagamit ana. So amo na is kining buwan ba kailangan gid mo nga may mga temporary malabhan nga nang dili siya yung disposable, at least man malabhan. So kami naghimo mi og face mask, no, niyan gipanghatag na mo sa mga frontliner kay limitado ra pud usab ang budget sa mga sa mga frontliner na gipanghatag. Then nitabang mi sa tabang mi sa pag-checkpoint ng paggabi kay kulang ang amo ang mga tao para magbantay, kay dili lalim magbantay sa palibot labi na kagabi. Kailangan mag-exchange o mag-shifting mi kay aron usab nga adunay security gud sa mga barangay. So mao na ang among nasayran gud, no, sa amo ang tulod sa adunay kamiligta giyon ta virus nga niabot sa tuwa karon nga atong lumabay nga tuig bisan man kami karon na pagigihapon. So mao to akong i-share, no, kung adana. Nang hatag sad pod ang inyong sanggunian og vegetable seeds ug nagpahigayon pod mo o gardening contest. Kumusta man ang nahimong partisipasyon sa mga kabatanunan sa inyong kabarangay? Sa tuloy lang bisan pag sa likod sa mga karon na hitabo, naghiusag gyapon ang kabatanunan alang sa paghatag silang kagalingon nga makatabang sa katawhan bisan pa man adunay mga reklamo sa mga ginikanan nga moingon nga mga apil-apil man ta na kung delikado ka nga panahon na. Pero
pero sa pagbuhat na mo ana nga contest no, pabiling gyapon na mo ang kining pabiling gyapon ang protocol no, mag face mask unya social distancing gyapon nya. Ay so far sa mo ang participation sa mga kabatanon is na aduna unity with bisan taman sa lisod sa panahon, bisan nagka-gubot-gubot na tungod ani ang virus, pero aduna gyapon magpabiling gyapon kanila ang pagpanerbisyo, pabiling gyapon kanila ang pagtabang o pabiling gyapon nila ang pagpartisipar sa maong activity sa kabatanunan. Labi na sa paghatag og mga liso basin para lang makatabang sa mahimong diversion sa kalingawan sa mga tao nga nang di na ma-stress, di na maghuna-huna silang kagalingon kung sa mga palibot basin kuha na silang kagalingon kanang mahadlok. So through the diversion aning tungod aning liso no pagtanom, at least man lang makalugar sila pagtanom at napuy benepisyo ana bisan sa gulay. So bisan sa kalisod dili makagawas o dili mahadlok ang mga tigulang no na makagawas kay tungod lagyan ng bawal sa protocol nga bawal ang mga senior. At least man lang makadistribute mig mga gulay para nga ilag yung mamamahan no at mamahan o benepisyo nila nga makuha nila ang ilahang kining panggulayan mga sudan pamaagyan ng paghatag og mga liso. Then isip ko na sa mga pagtabang na no kaning siguro tungod ana usay mawala o malimtan nila ang problema nga naa sa panahon nga nalabayan nga adunay virus tungod kay na-divert ilang kagalingon sa pagtanom, nalingaw na sila unya mao nang kayong nga isa po din sa makatabang sa ilaha pag-distribute sa mga liso o kiningingon nga gardening contest. At least makabenepisyo po din mga kabatanunan nga makakuha og sudan bisan nagkalisod na tungod kay makadug merkado ng uban kay hadlok lagyan ng COVID. At least nalim makuha sa garden nga ihimuan nila sa ana nga panahon nga nadumi contest.